Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa mensahe sa pulong sa Ginoo ning takna sa kapunon, atong pag-aablihon ang Marcos kapitulo 4 bersikulo 21 hangtod sa 25. Marcos kapitulo 4 bersikulo 21 hangtod sa 25. Ang gingon diri. Ug mipadayon si Jesus sa pag-ingon, "Dagkutan bagod ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa higdaanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutiyag ug walay gililong nga dili madayag. Kung duna kamoy dalunggan, pamati." Ug si Jesus miingon usab kanila, "Matnguni ninyo ang inyong madungog. Ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mao usab ang gamiton sa paghukom kaninyo ug labaw pagani. Ang tawo nga may iya nang daan, hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa." May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Sa sinugdanan sa kapitulo 4, mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, nakita nato ang isa sa pinaka-pamilyar ug pinaka-sikat nga sumbingay sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sumbingay mahitungod sa magpupugas. Ug bisan pa og ang sumbingay sa magpupugas adunay daghang elemento, aduna lamay usa ka tema nga nagdomineer throughout the parable, mga kaigsuonan, ug ang tema ang mahitungod sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug nakita nato niadtong miaging mga semana nga sa upat ka matang sa tigpaminaw sa pulong sa Dios, usa ra gayud ang tinuod nga namati, usa ra gayud ang tinuod nga naminaw. Ang problema, tulo sa upat ka mga tigpaminaw, mga temporaryo lamang nga mga tigpaminaw. They did not actually hear the word of God. They did not actually receive the word of God. Mao kana ang gipasabot sa atong Ginoong Hesus Kristo. So nakita nato, mga kaigsuonan, sa atong pag-conclude niini nga parable of the sower or sumbingay sa magpupugas. Jesus Christ tells another parable ug mubo ra kini nga sumbingay gikan sa bersikulo 21 hangtod sa 22. Sa dili pa kita magsugod, magampo una kita. Salamat, o Dios, sa kagawasan na usab nga imong gihatag kanamo alang sa pagpamati sa imong pulong ning takna sa kahaponon. Among gipangayo nga imong lamdagan ang among kasing-kasing hunahuna aron among masabtan ang imong pulong. In Jesus' name we pray. Amen. Atong basahon og utro ang Mark chapter 4 verse 21 hangtod sa 25. Ug mipadayon si Jesus sa pag-ingon, "Dagkutan bagod ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa higdaanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Kun duna kamoy dalunggan, pamati." Ug si Jesus miingon usab kanila, "Matnguni ninyo ang inyong madungog. Ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mao usab ang gamiton sa paghukom kaninyo ug labaw pagani. Ang tawo nga may iya ng daan, hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa." Unsa may buot pasabot niini nga passage, mga kaigsuonan? Lisod kini sabton kini nga passage ug kinahanglan nga mahimo kitang maampingon sa atong pag-interpret sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. In one sense, pwede nato kini nga ma-apply sa mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon nagsilbi nga kahayag niining kalibutana. Ang kalibutan nga atong gipuy-an karon ngit-ngit ug ang mga Kristohanon naga-reflect sa kahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga Kristohano naga-reflect sa pagkabalaan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang giingon sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 8. Ang giingon diri, mga kaigsuonan: "Kaniadto dulom ang inyong kinabuhi. Apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag." So matod pa sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 8, kini nga kalibutan na dulom kaayo, ngit-ngit kaayo. The world of darkness, blinded by the corruption of sin. Ang mga Kristohano nagsidlak gumikan kay ang atong kinabuhi gibag-o sa atong Ginoong Hesukristo ug dili gayod matago ang tinuod nga Kristohanon, musidlak ug musidlak gayod siya kanunay. The good soil always bears fruit. Ang maayong matang sa yuta mamunga gayod, mga kaigsuonan. Ang mga Kristohano nagasidlak sa kahayag sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Ang maayong yuta kanunay gayong nagabunga ug maayong abot. And we automatically want to interpret this passage in light of our Lord's teaching in the Bible. Pero kini nga passage, sa tinuod lang, wala kini naghisgot sa kahayag nato ingon nga mga Kristohanon. There is another way of interpreting this passage, mga kaigsuonan. Again, ang parable of the sower nagahisgot mahitungod sa importansya sa pagpamati sa pulong sa Dios. And I believe that this passage has something to do with the Bible, the Word of God, isip kahayag sa atong agianan. Psalm chapter 119 verse 105 nagaingon, "Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Buot pasabot, ang pulong sa Dios suga, kahayag, ug kini nga kahayag dili gayod kinahanglang ibutang sa gantangan or ibutang sa kaban. Ang kahayag sa pulong sa Dios kinahanglan gayod nga musidlak sa mga katawhan, kinahanglan gayod nga imantala, kinahanglan gayod nga ipasabot sa mga katawhan. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, verse 21 hangtod sa verse 22. The word of God is plain and open for all to receive. Ang pulong sa Dios tataw, dili makalibog, ug abli kini alang sa tanang mga katawhan. Madawat kini sa tanang mga katawhan. Ikaduha, every man is responsible for what he hears. Ang matag usa ka tawo responsable sa iyang pagpamati. Gikan kini sa verse 23 hangtod sa verse 25. Mo dangat na kita sa unang bahin. The word of God is plain and open for all to receive. Ang pulong sa Dios tataw, yano, ug masabtan kini sa tanang mga tawo nga adunay igdulungog nga mamati niini. Bersikulo og 21 ug 22 once again. Ug mipadayon si Jesus sa pag-ingon, "Dagkutan ba gud ang suga aron lamang taguan sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa higdaanan? Dili ba ibutang man kini sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililo nga dili madayag. Kung duna kamoy dalunggan, pamati." Ang Biblia, mga kaigsuonan, nagasidlak kini ingon nga hayag kaayo or landag kaayo nga kahayag. Ang Biblia gisulat kini sa yanong pinulungan. Wala kini gisulat alang lamang sa mga eksperto nga mga eksperto lang ang makasabot. Higala bisan pag ikaw mismo muabli sa Biblia ug imo kining basahon, madiskubrehan nimo nga ang Biblia tataw gayod kaayo, masabtan nimo gumikan kay gisulat kini sa yanong pinulungan. We refer to this as the perspicuity of the scriptures. Now, nasayod ko nga lalom kana nga pulong sa English, perspicuity of the scriptures. Ang buot pasabot, tataw gayod kaayo ang pulong sa Dios. Well, sa unang bahin, sa laing bahin, mga kaigsuonan, ang atong Dios labaw sa tanan. Dili nato pwedeng isulod ang atong Dios sa atong utok. No. Dili nato masabtan o matugkad. Ang kalalom sa atong buhi nga Dios. God cannot be known completely and totally because God is beyond our imagination. Ang mga pamaagi sa Dios dili nato masukod. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 11 bersikulo 33 hangtod sa 34. Lig-on kaayo ang deklarasyon sa pulong sa Dios. Pagkabahandianon gayod sa Dios ug pagkalawom sa iyang kaalam ug kahibalo. Walay makasaysay sa iyang hukom. Walay makasabot sa iyang mga paagi. Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya? So klaro kaayo, mga kaigsunan, nga ang atong Dios dili nato masukod sa iyang kaalam ug kahibalo, ug gisuportahan usab kini ni Isaias. Isaiah chapter 55 verse 8 ug 9. Ang giingon diri, "Kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kaysa yuta, ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna." So on the other hand, God cannot be fully understood by human mind gumikan kay ang Dios lawom gayud kaayo, walay sukod ang iyang kaalam ug kahibalo. But on the other hand, mga kaigsuonan, sa laing bahin usab, gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon. Nagpadayag ang Ginoo mahitungod sa iyang kaugalingon ug tataw gayud kaayo ang iyang pagpadayag. Ang pagpaila-ila sa Dios sa iyang kaugalingon ngari kanato sama sa usa ka landag kaayo nga kahayag. Psalm chapter 119 verse 105. Mao kini ang description sa pulong sa Dios. Giunsa pagpadayag sa Dios ang iyang kaugalingon ngari kanato? Iyang giabli ang iyang baba. Iyang gipadayag ang iyang kaugalingon, gigamit niya ang mga propeta ug nakig-istorya siya kanato pinaagi sa iyang pulong. Ug unsa ang description sa Biblia mahitungod sa pulong sa Dios? "Ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agianan." "Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Munang ayaw kamo pailad sa giingon sa mga tiguang nga ayaw mo og basa sa Biblia kay makabuang ka na. Unsay makabuang? Dugay ra unta ming nabuang. Pinaagi sa pagbasa namo sa pulong sa Dios, nalamdagan ang among kasing-kasing ug hunahuna. Nganong pasanginlan man nato ang pulong sa Dios nga makabuang, nga pulong man na sa Dios? So makabuang diay ang Dios. Giinsulto nato ang atong buhi nga Dios kung mao kana ang gadagan sa ato ang kasing-kasing ug hunahuna nga ang pulong sa Dios makabuang. Ayaw pasumanginli ang atong Dios, higala. Kung dili nimo masabtan ang pulong sa Dios, ang problema wala sa pulong sa Dios, ang problema anaa sa imong pagsabot. Anaa sa imong salabutan ang problema. Ug ang Biblia klaro kayong nagaingon nga nagatakda ang Dios, nagatuboy ang Dios og mga pastor aron ipasabot ang pulong sa Dios gumikan kay ang atong salabutan adunay problema sa daghan kaayong mga higayon gumikan sa atong sala, nangitngita ng atong salabutan. Mao nga sa pagbasa nato sa pulong sa Dios, dili nato kini masabtan. The problem is not with the word of God, the problem is with our heart, in our heart and in our mind. Ang ebanghelyo, mga kaigsuonan, hayag kini, suga kini, dili kini pwedeng taguan sa ilalom sa kaban ug ilalom sa gantangan. The word of God cannot be hidden. Dili pud kini mapapas sa tibuok kalibutan. Daghan kaayong naglaraw nga ang Biblia i-erase, papason sa tibuok kalibutan. Pero hangtod karon, the Bible remains to be the most popular book in the whole world. Kung atong ingnon nga ang Biblia perspicuous or tataw gayud kaayo, kinahanglan gayud nga masabtan nato kini nga statement gumikan kay nasayod kita sa complaint or sa objection nga gadagan sa hunahuna sa mga naminaw nato karon. When we say that the Bible is clear and easy to understand, mga kaigsuonan, wala kini nagpasabot nga ang tanang bahin sa Biblia parehong hayag. No. Gisulti ko na kanina nga adunay mga bahin sa Biblia nga dili kaayo hayag. nga muraog lisod sabton. Pero kanang mga bahin sa Biblia nga lisod sabton, mabalanse kana kung atong itandi sa ubang bahin sa Biblia nga tataw kaayo, nga hayag kaayo. So we understand a less clearer passage with a more clearer passage in the scriptures. Kung moingon kita nga ang Biblia tataw, masabtan bisan pa sa mga walay alamag kung mubasa lang niini, it doesn't mean to say nga dili na kita magtuon ug dili na kita maningkamot sa pagsabot sa pulong sa Dios. No, kinahanglan gayud nga tun-an nato ang pulong sa Dios. Kinahanglan kita og mga magtutudlo. Gigasahan sa Ginoo ang iyang iglesia ug mga pastor nga mutudlo ug mubatbat sa pulong sa Dios. Buhat kapitulo 8 bersikulo 30 hangtod sa 31 ang giingon diri, mga kaigsuonan. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug nadunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Felipe, "Nakasabot ka ba sa imong gibasa?" Ang opisyal mitubag, "Unsaon nako pagkasabot niini kun walay mutudlo kanako?" Ug iyang gipasakay si Felipe sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. So importante gayud kaayo ang mga magtutudlo ug salamat sa Dios gumikan kay iyang gigasahan ang iyang iglesia ug mga magtutudlo. When we also say nga ang Biblia tataw kaayo nga sabton, it does not mean to say nga wala na nato gikinahanglan ang Balaang Espiritu aron atong masabtan ang pulong sa Dios. Of course, we need the Holy Spirit for us to properly understand the Bible. Mao nga every time nga mubuklat kita sa Biblia, mupakli kita sa Biblia, nagaampo kita nga ang Balaang Espiritu magapanglihok sa atong kasing-kasing hunahuna aron atong masabtan ang pulong sa Dios. Ang buot pasabot, kung moingon kita nga ang Biblia tataw, dali rang masabtan or linaw kaayo sa tanan, tin-aw kaayo, mga kaigsuonan, it means nga ang Biblia dili technical book nga ang mga eksperto lamang ang makasabot. The Bible is open and transparent. Ang Biblia kahayag sa atong buhi nga Dios. Suga kini sa atong agianan. "Your word is a lamp unto my feet and a light unto our path." Naa diay suga og kahayag nga makabuang. Naa diay suga og kahayag nga makalibog. Ang suga og kahayag makapalamdag kana sa mangitngit nga dapit. And the word of God is described as a lamp unto our feet and a light unto our path. Naa sa Biblia ang tanan nga gikinahanglan natong mahibaw-an alang sa atong kaluwasan ug alang sa pagiya kanato niining kalibutana. Supisyente ang Biblia. Ang giingon ni Pablo kang Timoteo, "The Bible or the scriptures is able to make you wise unto salvation." Ang Biblia makapahimo sa usa ka tawo nga maalamon ngadto sa kaluwasan. So kung ang tanan nga mahitungod sa kaluwasan na naa na sa Biblia, wala na kita nanginahanglan og dugang pa. Wala na kita nanginahanglan og tradisyon, wala na kita nanginahanglan og bisag unsa pa nga idugang nato sa Biblia. Ang Biblia supisyente. Makatudlo kini kanato ngadto sa kaluwasan ug ang Biblia usab makatudlo kanato kun unsaon pagkinabuhi niining kalibutana. Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19. Klaro kayo ang giingon diri. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Mudanag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. So you see, that is the description of the Word of God. Ayaw intawon ninyo pasumanginli ang pulong sa Dios nga makabuang. Insulto kana sa atong buhi nga Dios, mga kahigalaan. The Bible is simple enough for the simplest to understand using ordinary means. Pag-ingon og ordinary means, ang buot pasabot niini, ordinary means of preaching, reading, or meditating the Word of God. Ang Biblia tataw gayod kaayo nga atong masabtan kung ato kining pamalandungan og duro. Apan lawom usab kaayo ang Biblia, makapahimo kanato kining manggialamon, makapahimo kini kanato nga balaan, ingon ana kalawom ang pulong sa Dios. So that's the first point. The word of God is plain and open for all to receive. Ikaduhang punto. Every man is responsible for how he hears. Ang matag usa ka tawo responsable sa iyang pagpamati sa pulong sa Dios. Ang matag usa responsable sa iyang kaugalingong kalag. Dili ako ang manubag sa imong kalag. Dili pud ikaw ang manubag sa akong kalag. Ikaw ang manubag sa imong kalag ug ako usab ang manubag sa akong kalag atubangan sa Dios. Nganong gatudlo pa man kami kaninyo, gumikan kay gigasa ang mga pastor sa iglesia aron sila matabangan sa pagpasabot sa pulong sa Dios. But at the end of the day, kinsa ang moatubang sa Dios alang sa paghukom sa imong kalag? Ikaw. Ug ako usab moatubang sa Dios alang sa paghukom niya sa akong kalag. Mao nga ang giingon sa Marcos kapitulo 4 bersikulo 24. Kinahanglan kuno nga magmatngon kita sa atong pagpaminaw. Marcos kapitulo 4 bersikulo 24 ang giingon diri. Ug si Jesus miingon usab kanila, "Matnguni ninyo ang inyong madungog." Take care what you listen to. Mao kini giingon ni Jesus mismo. Every man is responsible to heed the word of God. Ang matag usa ka tawo responsable sa pagpamati sa pulong sa Dios ug pagtamod niini. Santiago kapitulo 1 bersikulo 23 hangtod sa 24. Ang giingon diri, mga kaigsuonan, ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasud-ong siya sa iyang kaugalingon, apan inig pahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. So you see, we are really responsible to heed the word of God. Ang matag usa kanato responsable nga atong i-examine ang atong kaugalingon carefully sa atong mga nadunggan. Kinahanglang ato kining sutaon kung tinuod ba gayud ang atong nadunggan. But pasabot, dili kuno kita basta-basta nga mutuo. Si Pablo man gani. Si Pablo na gani ang gawali ha. Buhat kapitulo 17. Wala mutuo dayon ang mga taga Berea. Bisag si Pablo pa ang gawali, ilang gisusi ang kasulatan, ilang gi-check kung tinuod ba ang giwali ni Pablo, ug sa dihang nadiskubrihan nila nga nagtakdo ang gitudlo ni Pablo ug ang Biblia nagtakdo, gidawat nila ang wali ni Pablo. But pasabot, dili tawo ang ilang autoridad. Dili magtutudlo ang ilang autoridad, kundili ang Biblia. Buhat kapitulo 17 bersikulo 10 hangtod sa 11. Ang giingon diri. Sa pagkagabii ni ana, gipagikan dayon sa mga kaigsuonan si Pablo ug si Silas ngadto sa Berea. Ug sa ilang pag-abot didto, miadto sila sa sinagoga sa mga Hudiyo. Mas bukas ang panghunahuna sa mga tawo didto kaysa mga taga Tesalonica. Madasigon kaayo silang namati sa maayong balita ug nagtuon sila sa kasulatan matag adlaw aron pagtino kung tinuod ba gayod kining mga butanga. So ila usab nga gitino gikan sa Biblia kung tinuod ba gayod ang giwali ni Pablo. Ang ilang autoridad dili tawo kundili ang Dios. Ang pulong sa Dios ang ilang autoridad. Mao nga kung maminaw mo sa wali ni Pastor Jeremiah, ako mong giaghat nga dili basta-basta mutuo kanako. Ablihi usab ang inyong Biblia. Susiha ang Biblia kung nagtakdo ba ang akong giwali sa nahasulat sa pulong sa Dios. Mao kana ang tinuod nga magwalali. Walay gitago, open Bible. Daghang mga grupo nga gibawalan nila ang ilang mga miyembro nga mubasa og Biblia kay ang pastor or ministro lamang kuno ang adunay katungod nga mubasa sa Biblia. Very wrong. Ang mga katawhan didto sa Berea dili ito mga pastor. Apan ilang gisusi ang kasulatan aron sa pagtino kung ang giwali ba ni Pablo nagtakdo ba sa kasulatan. So dili tawo ang ilang autoridad. Dili ministro, dili pastor, dili si Pablo ang ilang autoridad, kundili ang pulong sa Ginoo lamang. It is a great blessing to hear the word of God. Now, warning kini sa mga pastor. Sa matag usa nga dili maminaw sa pulong sa Dios. Marcos kapitulo 4 bersikulo 24. Ang giingon diri, mga kaigsuonan, "Ug si Jesus miingon usab kanila, 'Matnguni ninyo ang inyong madungog. Ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban, mao usab ang gamiton sa paghukom kaninyo ug labaw pagani.'" Bersikulo 25, "Ang tawo nga may iya ng daan, hatagan pagayod. Apan ang walay iya, bisan ang jutay nga anaa kaniya, kuhaon pa." Warning kini, mga kaigsuonan. Before nato kini ipasabot, basahon una nato ang Malakias kapitulo 2, bersikulo 2. Ang giingon sa Malakias kapitulo 2, bersikulo 2, "Kinahanglan inyo akong pasidunggan kung dili kamo magpatalinghog kanako ug kung dili kamo magpasidungog kanako, tungluhon ko kamo. Tungluhon ko ang mga butang nga inyong madawat alang sa inyong kabuhian. Gani gitunglo ko naman kini kay wala ninyo tumana ang akong sugo." Warning kini sa mga tawo nga nagdumili sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Warning kini to the one who will not hear, becomes more and more hardened to the word of God. Ang tawo nga dili mamati, musamot og kagahi ang iyang kasing-kasing. God will remove whatever little understanding we have kung nagdumili kita kaniya. Magpabilin kita nga magkapakapa or mahanap or mabuta sa atong mga mata. Magpabilin kita diha sa kangitngit, sa pagkaignorante sa atong kasing-kasing ug hunahuna hangtod nga kita malaglag sa atong mga kasalanan. Busa ang challenge, mga kaigsuonan, kung kinsa ka man nga naminaw karon, ablihi or yangunga sa atong buhi nga Dios, pangayua sa atong buhi nga Dios, nga pagaablihan ang imong kasing-kasing ug hunahuna, pahumukon ang imong kasing-kasing ug hunahuna. If you find the word of God uninteresting, nganong dili man nimo kana isumbong sa Dios nga pagbati? Kung dili ka interesado sa pulong sa Dios, meaning to say, your heart is really problematic. Gi panglihukan kana ni Satanas nganong wala kay gana sa pulong sa Dios. Now, kung imo ka nang nakita sa imong kaugalingon nga wala kay gana sa pulong sa Dios, you can call on the name of the Lord. Pwede ikaw makadangop sa atong buhi nga Dios paghinulsol sa imong pagkawalay kasing-kasing sa pulong sa Dios ug pangayoa sa Dios, "Lord, tagai ko kasing-kasing. Hatagi ako og kasing-kasing nga madinawaton sa imong pulong. Ayaw itugot, o Dios, nga magpabiling magahi ang akong kasing-kasing." There is a great responsibility. Aduna kitay responsibility nga maminaw og duro sa pulong sa Dios ug i-apply ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga dili lang kita mamati sa pulong sa Dios. Kinahanglan ato kining dawaton ug ang tinuod nga nagdawat sa pulong sa Dios mamunga gayon. Alang sa atong mga kahigalaan, unsa man ang pinakaunang bunga nga atong masayran or makit-an kung ang tawo namati gayod sa pulong sa Dios? Ang pinakaunang bunga mao ang paghinulsol. Gumikan kay sa una, sa wala pa siya masayod sa pulong sa Dios, nagtuo siya nga buutan kaayo siya, pwede niyang luwason ang iyang kaugalingon pinaagi sa iyang maayong buhat. Apan sa pagkahimamat niya sa pulong sa Dios nga nag-ingon nga ang iyang pagkamatarong hugawng panaptong dinugan lamang atubangan sa Dios, dili siya makahinlo sa iyang kaugalingon, ang dugo lamang ni Kristo ang naghinlo, maghinulsol gayod siya. Iyang isalikway ang panghunahuna nga kaya niyang luwason ang iyang kaugalingon. Iyang angkunon nga dili gyud niya kaya ug iyang ilhon nga si Kristo lamang ang Dios ug manluluwas. Mao kanay unang bunga, paghinulsol, pagtalikod sa sala. Ug ang ikaduhang bunga mao ang pagtuo ug pagsalig sa bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Kumusta ang imong kalag karon, higala? Nasabtan mo ba nga ikaw dautan og nahailalom sa tunglo sa Dios gumikan kay imong gisupak ang balaod sa Dios? Nasabtan mo ba nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon? Ug nasabtan mo ba nga bisan pagpug-on ang imong lawas ug ipatulo ang imong dugo, bisan pa og tadtad-tadtaron ang imong lawas, dili gyud gihapon ikaw makatagbaw sa hustisya sa Dios? Nasabtan ba na nimo, higala? Kung imo ka nang nasabtan, Isalikway, ibalibag ang imong pagsalig sa imong kaugalingon. Dangop kang Kristo, gumikan kay si Kristo ang nagtuman sa tibuok balaod sa Dios ug si Kristo ang naghalad sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo aron ang makasasala nga susama nimo ug susama kanako maluwas. Paghinulsol sa imong sala karon ug tuo lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Magampo ta. Salamat, O Dios, sa mensahe nimo ning takna sa kahaponon. Among gipangayo ang bunga niini, O Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.